paglayo sa bagyong Nika sa nasod, sunod na sab nga bantayan ang paglandfall sa bagong bagyo nga misulod sa Philippine Area of Responsibility nga ginganlan og bagyong Ophel. Sumala sa pag-asa, nakagawas na sa PAR ang bagyong Nika kaganinang alas 2 sa hapon, pero posibleng makasinati gihapon og pag-ulan sa pipila ka bahin sa nasod. Apan gibantayan na sab karon ang bagong bagyo nga misulod na sa nasod nga ginganlan og bagyong Ophel. Ulay kining nasiplatan kaganinang udto sa 950 km sidlakan sa southeastern Luzon. Sa initial forecast sa track sa pag-asa, posible kining muigo sa northern o central Luzon sa Huwebes sa hapon o gabi. Hinuon dili apektado niini ang Mindanao apan kung makasinati og ulan ang dakong bahin sa isla tungod kini sa localized thunderstorms. Busa mahimong alerto gihapon sa posibleng pagbaha o landslide.